pagsakit ay kusang mawawagi. Inlat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mailika? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Kay daming iniisip ang tao, sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mailika? Ginaganap mo ba ang kalooban? Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapo. Mayong gabi mayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og higayon og naghatag og panahon aron kita mag-uban usab sa ato nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Tungod pila ka adlaw wala kita ka live mga igsoon, tungod kay pila ka adlaw na gyud nga wala gyud kuryente diri tungod sa panahon nga nagsige na lang og hangin, nagsige na lang pod og brown out, nagsige na lang gyud og ulan. Muna nga pila ka adlaw gikan sa miaging Sabado, Domingo wala na gyud tay kuryente diri, og hangtod sa Lunes dayong Martes, hangtod mga 4 days 3 days or 4 na kaadlaw wala may kuryente, kay dunay na tumbang nga poste tungod sa sitwasyon. Og balik tano sa ato nga programa ang pulong mong kinabuhi ko uban sa ato nga programa sa Shine FM 101.3 diri sa City of Kalugtugan. Sa ato nga panag-uban ining taknaa ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi ni Dios. Magampo kita. Mahanaw sa lamang. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nagatiman kanamo, Dios nga mo'y naghatag kanamo kusog, kadasig, kalipay, protection.
Salamat o Dios nga padayon mo kaming gibantayan, padayon mo kaming gubanan. Ug salamat o Dios nga bisan pa sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar o dapit, padayon nimong giatiman, padayon nimong giproteksyonan Dios. Padayon nimong gitagbo ang ilang mga panginahanglan. Na sila kanunay sa kalipay, kalinaw ug maayong panglawas nga imong gihatag kanila. Salamat o Dios nga imong gitubag usab kanunay ang among mga pag-ampo. Nga imong gihatag o Dios ang among gihangyo kanimo alang sa imong mga katawhan. Samtang kami o Dios magapadayon sa panag-uban niining taknaa, amo kang gipasalamatan nga magpanalangin na usab kanamo. Ug amo kang gipasidunggan sa imong pagpanalangin sa mga pulong nga amo karong madunggan nga mahimo kining panalangin sa matag usa. Ug among gideklarar ang imong pagkamaayo ug ang imong pagkamatinud-anon sa matag usa na kinabuhi. Sa pangalan ni Hesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios niining takna sa kagabion. Alang sa nakaabli na sa ilahang mga radio set sa 11.3, mayong gabi. Mayong gabi, may pakiguban mga kaigsunan sa ato mga kaigsunan dira sa Linaw, sa Sitio Ampak, o sa ato mga kaigsunan diha sa Sitio Tubod, o simpre diri sa Sitio Kalugtugan, mayong gabi. Wala ko ka-live kaganinang buntag mga kaigsunan, kay wagyoy kurente, nibalik kaninang hapon na. O niya wala po'y signal ang among wifi, wala pod ang signal sa among wifi. Muna nga gahulat gyud ko kung kanusa magbalik ang signal diri sa among lugar. Og salamat sa Ginoo nga karon orasaha o kinagyod ang signal sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko uban sa atong FM station 11.3. Mayong gabi, may pagiguban og maayong pagpaminaw ni Akira Manukan, maayong gabi ni Lita Sugundaya, Aliti, no? Sorry kayo. Og ni Nobs Bacalso Troyo. Maayong gabi ni Piolo Villavar, atong igsuon nga nanukad diha sa Katigbian Bohol, no? Salamat kayo. Maayong pakiguban ni Wendell Tortuga. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Rinel Diniwanao. Maayong gabi, Pastor. God bless, Pastor. O matod pa padayon sa imong programa. Wow. Maayong pakiguban, matod pa ni Piolo Villaver. Request ko kanta, Pastor, Makalangit ang angayang simbahon. Aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahinuan, kung bilita mo sa lisa kahit. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Pabstil Manuel. Maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanan nga nagsunod sa imong programa. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati ni Gina Kamahalan. Maayong gabi, Pastor. Kumusta? Kami, Pastor, nakagawas na sa hospital. Salamat sa Ginoo, salamat pod sa inyong prayer, Pastor, og ang Dios magauban kanunay kanimo sa tibok mong pamilya og sa tanan nagsubay ni ining imong programa. Request kog song Milagroso. Bantog ra, Pastor, sige ko hulat-hulat sa imong live. Wag may signal dire, wag may kurente, niya wag may kurente, wag may wifi. Kay kuan man kanang Starlink man ang amo ang igamit ring wifi, nakakonek lang ta sa amo ang silingan sad. Si John Mylis Maro Singzon, maayong gabi, maayong pakiguban ni Vision Aliko og maayong pagpaminaw ni Marjorie Saligan Sagana. Maayong gabi, Pastor Gideon, makadungog na pod mi sa pulong sa Ginoo nga imuhang pagadadon karon. Watching from Pikong Tamban, Malungon, Sarangani Province. Awit makalangit mga kaigsunan atong tagaan ang angayang simbahon diri lang sa atong programang ang Pulong Mo Kinabuhi Ko.
Maayong gabi ni Sister Teresa Masangin Mandanao ug maayong gabi ni Pops Jelon Mengito Garces, maayong gabi Brad. Og si Antonio Matugas, maayong gabi Pastor. Dalaygon ang Dios. God bless Pastor. Wow, no, God bless kanatong tanan. Gika ni Sister Teresa nga nanukad sa Davao City og ni Percy Pardilio. Maayong gabi Pastor Gideon watching from Davao de Oro. God is good all the time. Si Renel Dinewanaw request kog song Pastor katong kanta nimo nga si Nanay si Tatay. Si Arlene Suen Trasares, hi Pastor, kumusta? Watching from Surigao City, pakikanta ginikanan. No? Salamat kayo. Kumusta mo diha sis Arlene? Wala ta ka klase no sa miaging Domingo kay wa gyud may signal. Si Eric Calardi, good evening Pastor, request kog song imong gunit and shout out Negros Oriental to God be the glory. Wow, no? Maayong gabi, maayong pakiguban ni Real Gara ug maayong gabi Pastor, makapaminaw na sad mi sa imong live. Si Pops Jelon Mengito Garces, matud pa maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakabalik na ka og live. Wow, no? Hi Pastor, kumusta na? Watching from Surigao City, pakikanta ginikanan gikan ni Arlene. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Marjorie, awit makalangit igabalos. Kadaku sa gugma mo, walay katapusan ang pagkagamhan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Gingging Simpron ug kino si tatay si nanay, request din ni Rinel. Og maayong gabi ni Alberto Bernabe, good evening sa iyo Pastor at saka God bless sa family mo at sa lahat. Maayong gabi din sa iyo Brad. Og si Mercy Yuba Kirion, maayong gabi ni Maryvic Taksan sa Puras. Maayong gabi minaw ko sa imong pulong from Matina, Davao City. Si Albert Palomar, maayong gabi Brand. Si Philly Impes, maayong gabi. Si Rodel Delvel, pwede mo request Pastor tanang tribo magadahing. Okay, ako ning isip kay murag puno na nga ako ang kuan files, no? Si Piolo Believer, another song request ang gugma mo balaanon. Mayong gabi may pagiguban no, sa tanan nga nagsunod sa ato nga programa. Dunay taas-taas diri nga mensahe si Gmart Villanoca o Dagila. Good evening Pastor Gideon Dalaygon ang Dios, mabati usab na kanamo ang ihang pulong request song Lahutay Kristohan pagpakabana. Salamat sa imong live and shout out Negros Aligado family. Mayong pagigupan, mayong pagpaminaw, happy watching ni Romelita Bugais. Matod pa diri, mayong gabi Pastor. Salamat kay gitagaan taghigayon bisan kusog hangin ulan pero di jud kapugngan buluhaton sa Ginoo. Di jud kapugngan kay nakabalik man gyud no. Pero pila gyud ka adlaw wa gyud tay live kay wa gyud may kuryente. Nahat kog kuhag battery sa sakyanan mga kaigsuonan kay wa gyud kuan kanang wa gyud may kuryente gyud lagi. Wala na di matuno ang kana bitawng unsa na kanang solar, wala na suga na sa damong mga silingan katong naay solar. Awa na gyud kay pertipong dag-uma di matuno pertipong pagkaulana mo na nga balik gyud daw katong kinaraan ba nga suga sa bukid. Kundili kana ra gyung kuan pirmirong gabi okay pa naapay siga among cellphone pagka sunod gabi wa na gyud magsiga among cellphone. Ang amo na lang mata mo'y nagsiga pero ang cellphone mga kaigsunon paok na. Okay, awit makalangit nga gi-request diri ako ang taga pagtagad no. Milagroso na atoy awit makalangit nga gi-request diri. Awit makalangit diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Nanay si Tatay og ginikanan Lahutay og Kristo ng pagpakabana ato ra kantahan.
gabi, maayong pagpaminaw ni Genesis Guarderio Paborada. Maayong gabi, Pastor. Request kong kanta Dili Kabayran from Binalbaga, Negros Occidental. Maayong pakiguban ni Nerves Alim Alitipad. Maayong gabi, Pastor. Labi na sa akong pamilya na always naminaw sa imong programa Di Patilia Family, Ustos Family. Watching from KSA. Wow, no? Salamat kaayo sa Dios. Magpanalangin kanina. Mayong pakiguban ni Agnes Triumphante. Blessed Monday evening, everyone. Good evening, Pastor Gideon. Dalaygon ang buhing Ginoo. Wow, no? Si Marlene Garganera. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo nakabalik na jud ka live. God is good all the time. Amen, no? Si Norberta Yotradse, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanan nagsunod ning imong programa. Dalaygon ang Dios, watching here in Bindoy. Kumusta mo diha, sis? Kumusta mo diha? Mura og ang Negrosad, murag kuansad, no? Kilong-kilong gyud. Ya, sige pong gaulan. Maayong pagiguba ni Alex Ganso Umag. Maayong gabi, Pastor, watching from Sierra Volionis, Bohol. Request ko awit Makalangit Ikaw Lang. Maayong pakiguban ni Glenn Majorada. Salamat kaayo ni Pastor Adila Fatber Samara. Maayong gabi ninyo tanan, Pastor. Kumusta mo dias tumunoy? Good evening, Pastor. Kumusta mo din ha tanan? Okay ra gyud last Sunday wa gyud ta ka live, wa gyud sounds, only acoustic unya nindot, no? Kami mga kaigsuonan kanang nagsimba mi sa Ginoo nga pure lang gyud nga gitara, walay mga sounds kuan kana bitang mahinumduman namo ang gihimo sa Dios kanhi nga kaniadto wala gyud sound, puro ra gyud gitara unya pakusganay gyud tingog. Siya gitanay gyud tingog mga kaigsuonan kang way tik-tihik. Tungod kay makasyagit man gyud kay patas man tanan, wala may nagunit og microphone. Unya nabati gyud namo mga kaigsuonan ang presensya sa atong buhig Dios. Naghatag og kadasing, naghatag kalipay, kalinaw nga dili gyud ikakumpara sa kalibutan. Kay ang kalipay nga gikan sa mga butang sa kalibutan, mga igsuon, pila lang kahigayon, ilisan day nagproblema. Kanang malipay ta nga nakadawat ta og butang, ipialan tag butang, hinigsunod ana mga kaigsuonan, na problema na pod. Pero nindot kaayo kung ang Ginoo mo'y mupial. Kay ngano man, kung naay may mga panginahanglanon, gitagbo ra gyud tanan. Matud pa ni Norberta Yotradse diri pod sa amo Pastor, maayo gihapon run out karon pa pod ning balik maulanon jud, Pastor, hangtod karon kusog pod hangin mao gyud, no? Gimingaw mininyo tanan diha, Pastor. God bless kanatong tanan. Amping mo din ha tanan, Pastor. No? Salamat kay sa Ginoo, Pastor Adila. Salamat kay sa mga Sanipa family, sa mga kaigsuonan nato, no? Bersamera family. Labi na sa kinabuhi nimo, Pastor, ang Dios magpanalangin. Si Vine B. Dilarion, good evening, Pastor. Request ko awit sa gugma. God bless sa tanan nagsunod sa imong programa, watching from Dumaguete City. Kumusta mo dias Dumaguete? Kumusta atong panahon? Mura po pag-asa, no? Mangumusta tas atong panahon, mangumusta tas atong mga kaigsuonan din ha, no? Ilabi na sa Dumaguete City, kumayong pagpaminaw, may pagiguban ang Dios magpanalangin ug maguban magtagbo kaninyong tanan. Si Diana Joy Love, matod pa, maayong gabi, Pastor. Diha kumusta uban imong pamilya? Request ko prayer kay kamot sa akong mama, maurad Japon, murag walay kaayuhan. Gapaminhod Japon, bisa na asya maintenance nga tambal. Salamat kaayo, Pastor. Alay imposible gyud sa Ginoo, salig ra gyud, tuuhan ra gyud nato ang Ginoo.
kay ang Ginoo di gyud na mo pakyas. Salig ra gyud na, salig ra. Si Billionario Florentino, maayong gabi ninyo diha sir, ang Dios magpanalangin matod pa. Dalaygon ang Ginoo pagka maayo sa Ginoo. Welcome back Pastor Gideon. Gimingaw jud mi sa minsay sa imong itudlo na gikan sa Biblia Pastor. Praise God, no? Salamat kaayo. Si Piolo Believer, murag wala pa ko kakantas una nimong kanta. Sige matod pa dire. Request na pod si Brother Piolo, katapusang dihog. Si Alan Opingo, matod pa maayong gabi Pastor. Wasing from Negros Villahermoso. God bless you uban sa imong pamilya. Okay, awit to makalangit nga milagroso. Akong katahon mga kigsuonan ang sunod nga gi-request dire si nanay si tatay. Si tatay dogay nas pagtuo, apan kinabuhi wala yun mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magkuti. Sila ang karnero nga gikoto, na nag-asang sungay lakip ang balhigo. Sa simbaway gana sa ampo na luya, kay lintuad lagi sa dagkong problema. No pastor, tambagi sa Biblia yun, walihi pa aron mahigmata. Ang Kristohano nakatulog pa pastor, kami kaloy ayaw intang kami giga bumba kay kun amo pang maaguanta. Magsimba-simba kami panagsa nganong iniyo kong hadlokon, individual baya ang salvation, kay kun dili ko kamo badlongon, sa imperno kamo pagsunugon. Si nanay si tatay dogay nas pagtuo, kapan kinabuhi wala yun mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magkopi. Sila ang karnero nga gikoto, na nag-asang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana sa ampo na loya, kay gilintuan lagi sa dakong problema. O pastor, tambagi sa Biblia gyud walihi luy pa aron mahigmata. Ang Kristohano nakatulog pa pastor, kami kaloy ayaw intang kami gumbaha kay kun amo pang maaguanta. Magsimba-simba kami panagsa nganong iniyo kong hadlokon, individual baya ang salvation, kay kun dili ko kamo badlongon, sa imperno kamo pagsunugon, kay kun dili ko kamo badlongon, sa imperno kamo pagsunugon. Nagi mga Kristohanon, mga kaigsonan nga nagya po'y bisyo. Nya giklaro sa kanta nga dili na tungod sa nagwali o dili na tungod sa
atiman kundili sa desisyon ra gyud sa taong yatiman. Awit makalangit mga kaigsuonan alang sa atong mga kaigsuonan nga mga ginikanan. Maayong gabi no sa tanang mga ginikanan. Awit makalangit ginikanan. Ikaginikana bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan ikaginikana bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan kabataan karon angay gyong monitoron sa gadget kontrolon sa module paansiron ayaw gayod pasagdai ang cellphone mo tagoi kaog maunila naas pagdumalay kaginikana bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan ikaginikana bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan kabatan-unan karon angay gyong giyahan sa Bible tudloan aron na ay pamatasan ayaw gayod pasagdai sa email paundangan aron makatarong pag-eskwela ikaginikana bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan ikaw ginikana bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan ikaw ginikanan angay magmainampuon tulong sa Dios tipigan kay wagas Pinoy anan ikaw magmainampingon kay ikaw ilang panagingnan kung buhaton mo kini ikaw mabulahan ikaw ginikana bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan tudlo pamatasan ang imo kabataan kinahanglan gyud nga tudloan kay maunay sugo sa balaang kasulatan nga atong nabasa sa balaang kasulatan amo nay sugo sa Dios no sa ato ang mga ngadto nas mga ginikanan nga atong makaplagan dias balaang kasulatan awit makalangit lahutay ba may kinutoban man ang tanan kalisdanan kasakitan dun na may utlanan busa ayaw kaloya kay mayong mapa angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay
mga adlaw mo. Ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabuk-at mo tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya kaniya, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, duna may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hotay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin ya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, duna may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hotay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay kasiya, dili kakabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, duna may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hotay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalahigon ang Dios mga kaigsonan, awit makalangit, igabalos diri sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalahigon ang Dios, magpanalangin sa tanan. Mayong gabi ni Sini Arances, no? Good evening, Pastor, watching from Talamban, Cebu City. Mayo nga pagiguban ni Glenn Mejorada. Mayo nga pagiguban ni Pasito Hinilia. Mayong gabi, Pastor, tanaw na sad ko sa imong live. Nagbiyahe sa Cagayan. Wow, ampingan mo sa Dios. Mayong gabi ni Vine Delirion. Salamat kayo sa pagbasa. You're welcome.
Maayong nga pagiguban ni Ching Bindiho. Maayong gabi ninyo diha og ni Brother Chunchun Barolo. Maayong gabi mo diha Brad John. Ni Mayit Managat, maayong gabi labi na sa gamahan ng Ginoo. Maayong gabi Pastor, salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. About aning blessing sa balay o sakinan Pastor kining pagdugan ligid haligi sa balay tapos gamit pod prayer og holy water. Wala na siya. Pwede lamdagan aning padugo una tapos sunod ang prayer holy water. Pastor, daghan salamat. Kanang padugo wala gyud na siya, wala na sa ipik. Kana pong holy water wala na siya. Ang pinaka-importante gyud kanang imong ihalad, imong itugyan sa Ginoo ang balay uban sa tibok nimong pamilya og sa tanan nga mo puyo anang balaya. Kinahanglan nga ibutang sa unahon nagkasing-kasing nga kanang balay nga gipuy-an gikan na sa Dios ug angay ihalad sa Dios. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Gingging Simpron. Good evening Pastor, kumusta mo diha sa inyong lugar Pastor og sa tibok mong pamilya? Salamat sa Ginoo nakabalik na ka sa pag-live dalaygon ang Ginoo. God bless sa tanan. Susana Pablio, maayong gabi Pastor. Gideon og sa tanan, kumusta Pastor? Salamat sa Ginoo kay nakabalik na ka og live. Makabati na pod ta sa tinud-anay nga mensahe sa Ginoo. Sige jud ko atang sa imong live Pastor, dalaygon ang matumboy ka Dios. Maayong gabi ninyo Sister Gingging og Sister Susana. Sister Gingging murag naa sa Mindanao. Nakaron sa Mindanao sis. Sister Susana nanuka diha sa Thailand. Maayong gabi. Maayong pagpaminaw, matud pa milagroso gyud ang Ginoo sa among nasinatian Pastor. Siyami kaadlaw na sa ospital pero salamat sa Ginoo kay nalampasan gyud sa akong anak ang dinggi. Nangita ko kagahapon sa inyong live wala man nakapangutana na unsa kaha. Muna nga wa gyud ko ka live mga kaigsoon no. Si Carido Holwar, maayong gabi Pastor. Matod pa, maayong gabi Pastor, always ko nagsunod sa imong programa, taga-Giholngan ko pero na ako nagpuyo diri sa Mindanao, North Cotabato. Request kog kanta matinud-anon ka. Okay. Awit makalangit nga gi-request diri imong kunit dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalaan mo akong ngalan. Kitawag mo kayong tako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipalingi. Gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kapalungan no, na imo man kong giato. Dili kayod ko kato, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngit-ngit sa
Mayong pagiguban ni Lian Abuda Garces. Mayong gabi, Pastor watching while nag-rest. Ampingan mo sa Ginoo. Si Janelle De La Rosa Estante. Mayong gabi ni Jocelyn Oligar. Mayong gabi, Pastor, at sa tanan, God bless. Si Lily Francisco. Good evening, Pastor, watching from Talisayan, Zamboanga City. Si Bibi, no, Bibi, maayong gabi ninyo diha, Sister Bibi. Pastor Gideon, padala ko diha nimo kwarta, idugang unya buhat simbahan, gamay ranoon ni dugang tugangan ranya nako kuhon. Pastor, wa ko kabalo sa imuhang number. Salamat kayo sa inyong gugma. Sa pagkakaron, wala pa gyud nako masugdi ang simbahan. Kay masugdan ra gyud nato na human sa diretso ra man gyud na, no, human sa atong krusada. Pero mao na nga parte diri sa bukid, dili gyud ta basta-basta maka sugod kung dili kayo kana bitang dili andam ang materyales, kay lisod man sad kaayo kung dili kompleto ang materyales. No, salamat kaayo sa imuhang gugma, Sister Bibi, no. Salamat kaayo sa Ginoo. Pwede ra gyud kong mo reply sa imuhang mensahe. Mao ni ako ang number nga akong i-reply nimo. Si Anem Sereno, good evening, Pastor, watching from Sigaboy. Thanks sa imong live. Okay. Matod pa diri, makadungog na pod mi sa labas pinaasahi nga mensahe sa pulong sa Ginoo. Ingon sa diri, glory to God. God bless you, Pastor. Gikan ni Jason Pakulanang, koy may maayong gabi, Pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi ug sa tibok mong pamilya. Request kog awit makalangit dito sa cross kato imong kanta. Si Lian Abuda Garces Kalamba, request kog kanta Langit ang Hinungdan. Si Jocelyn Caniedo Redobla, matot pa, good evening, Pastor, watching from Borawin, Leyte. Gikan sa PCGEMI Church, God bless, Pastor. Mayong gabi ini, Sister Rose Berkisyo, no? Salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin. Control siguro na ang ako ang number, dili na pwedeng i-plus sa ako ang screen. Sister Bibi, dili na ma-post ang ako ang number. Control na sa Mita ang ako ang account. So inana gyud, no, may control na ang ako ang number, dili na pwede i-post, no. Salamat kaayo sa Ginoo. Pero pwede ra gyud akong i-announce ako ang number 0932-638-4134 0932-638-4134. Awit makalangit mga kaigsuonan nga gi-request diri dalang panan, dalaygon ang Dios magpanalangin. Oras sa tong programa alas 8:38 na sa kagabion. Madto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo, human aning awit makalangit dalang panan ka. Mayong gabi, may nga pagpaminaw ni Rose Berkisyo.
Mato dire Melky Ponce Moral, maayong gabi pastor. Ang Dios magpanalangin karon, minaw sa imong i-share. God bless you uban sa imong pamilya. Sister Lot Sir Don, maayong gabi pastor. Candelario watching from Samal, Davao. Si Mary Ann Diaz, good evening pastor, watching from Barubo, Surigao del Sur. Good evening, maayong gabi ni Jocelyn Albores, maayong gabi ug sa tanan nga mga anak sa Dios. God bless. Maayong gabi ni Elsie Candelario, maayong gabi ninyo dihaday. Kumusta ang ako mga pangumangkon? Og maayong gabi ni Brother Jonathan. Si Rosanne, salamat kaayo Sister Rosanne sa inyong pagkamadinasigon sa pag-share sa atong programa. Ang Dios nakakita og ang Dios magpanalangin kanimo. Maayong gabi ni Annalisa Camarosa. Maayong gabi Pastor watching here in Purok Terso Bani Panubigan, Canlaon. Wow, kumusta mo des Canlaon? Kumusta mo Negros Oriental, no? Ang Dios magpanalangin. Ang atorong basahon mga kaigsuonan, ang Biblia nga di papel. Kaysa ako nang gikaingon sa matag sugod sa matag libro sa Biblia, doon na yun ay introduction, doon ay pasiuna. Og ang pasiuna o introduction, mabasa lamang nato na sa mga Biblia nga naas papel, sa mas ani akong gigunitan. Bisag unsa nga Bible, basta kay naas sa papel mga kaigsuonan, naanay mga introduction or pasiuna. Pero kung ari ka sa Biblia nga nasa cellphone mga kaigsuonan, wala gyud na introduction, diretso ra gyud nang kapitulo 1. Dili parehas sa Biblia nga di papel mga kaigsuonan, na gyud na mga pasiuna. Okay. Kumana ning awit makalangit nga dalang panan, adto na ta sa pagpaminaw, pagpatilingog sa pulong sa Dios sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 1. Unya sugdan nato sa pasiuna. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw, murag matod pa ni Rosan Pisan Gulo, gimingaw taon minimo pastor. Kay murag 3 days ka wala nag-live pastor. Gracias sa Ginoo, okay ra mo pastor, ang Ginoo kanunay magauban kaninyo. Glory to God. Okay ra gyud kaayo me, no? Malipayon kaayo. Mas nindot biya gyud ka nang walay kuryente. Sa laing bahin ba nindot tong walay kuryente, pero nindot po nang nay kuryente. Okay. Una sa tanan, kana bitong masulo nimo ang imuhang panahon sa pagtumbaya sa mga anak, unya mga trabaho, ana bitaw. Unya kanang samtang nagsimba mi atong Domingo, focus gyud ang amon ahuna. Kana bitong pinasahi dili man sa ingon nga wala nato mapokus ang atong ahuna, wala mahatag nato tong ahuna kasing-kasing kanang naay mga gadget or kanang naay sounds. Pero makaingon ko nga lahi gyud dunay pinasahi mga kaigsuonan nga atong bation, kana bitong gitara ra ang imong gamiton nga walay sounds. Kay makabuylo manggod ang tingog pud sa ubang mga tao. Kami nga magdala, for example, ako mo'y nag-lead or akong asawa, kami mo'y nag-lead. Unya gamitan na mog microphone, gamitan na mog sounds. Dili kay namo madunggan ang mga kanta sa mga kaigsuonan, pero kung walay kuryente, unya gitara ra, askang klaroha. Unya kana bitang dali ko kakunik nila, kay pati ang ilang tingog mudulot man sa akong kasing-kasing. Munang nindot kaayo mga kaigsuonan, kana bitong mukanta nga muhalad nga way kuryente, gitara ra, nindot sad, no? Pero mas nindot sad to nga kuan kanang naay kuryente. Murag makaingon gyud ko mga kaigsuonan diha sa Ginoo, puro gyud nindot, no? Puro gyud nindot. Wala gyud bati, basta kay paras Ginoo. Si Piolo Villaver song ang atong Dios maayo. Kay ang uban nga mga awit makalangit dili lang nako makanta. Si Mi Vidalio, good evening pastor watching from Davao City, request ko kanta lahutay pastor, God bless you. Ako nang nakanta kaganina sis, na ako nang nakanta. Okay. Di apag yun di ay si Gasper Gulo. Ayong gabi sa tanan diha usab kanimo pastor, maayong gabi. Si
Dil sa gumaid, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo makapaminaw na pod ko. Sige ko og pangita nimo kung kanus ka mag-live. Sige na lang nako balik-balik imong wali. No, taon sad no. Sige. Dili na gyud na magbalik-balik nang imuhang madunggan tungod kay wala na may brand out diri. Pero padayon natong iampo ang ato ang panahon karon kay matod pa lahi na gyud. Naminaw ko kaganina sa balita sa radio. Matod pa sa Pag-asa mga kaigsuonan nga pati sila natingala sila sa sitwasyon sa atong panahon nga mokalitrag ulan, mokalitrag init. Unya before 20 years ang kainit mga kaigsuonan ning dugang kuno og kana bitong 2.5 man siguro to ang kainiton. Muna nga lahi na gyud mga kaigsuonan ang sitwasyon karon kay kaniadto. Unya matud pas Pag-asa lahi na gyud ang gani ang bagyo. Kay sa una ang bagyo mo bagyo karon. Moagi pa na og pila ka bulan isa na mo balik og bagyo. Dili pareha karon mga kaigsuonan nga magpanon man ang bagyo. Matud pa sa usas mga nag-lead sa maong programa, bumper to bumper ang bagyo. Di pa gani kahuman ang bagyo, di pa gani igo pagyong mugawas sa atong nasod ang bagyo, nanapoy musod. Mura kuno og inana kuno ka traffic na ang bagyo karon. Gani dunay pipilak pa ka mga bagyo nga giatngan. Kana kunos hunas pero layo pag Ginoon. Onya ang bagyo karon murag si Hiner no, ngalan. Una nga magamping gyud ta, nya labaw sa tanan mangandam ta kanunay. Kay kung mangandam ta kanunay mga kaigsoon sa pagbalik sa Ginoo, dili ta mabisi, dili ta mabalaka, dili ta makuyawan kung naay mga katalagman kay andam man ta. Usas nakatabang nato nga nahimo tang andam sa pag-atubang sa Ginoo kining atong programa. Dalaygon ang Dios no sa ato ang pakig-uban sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Daghan kay kong nakatunan sa atong programa. Ako mismo nga nakig-uban kaninyo. Ako mismo mga kigsonan nga kana bitang nakig-unong kaninyo. Daghan kay kong nakatunan. Ug kining akong nakatunan, kahibalo ko nga inyo sabning nadunggan ug inyong nakatunan. Ug kining atong nakatunan, kasiguro gyud ko, makagarantiya gyud ko nga dili gyud ni kawangon sa Ginoo. Kay ang atong nakatunan gikan man sa iyang mga pagtulunan nga gikan sa balaang kasulatan. Maghatod ni nato sa kinabuhing walay katapusan. Basta pabilin ra gyud ta sa maayong mga mensahe sa atong Ginoo nga mao'y nagluwas nato. Dili nato tutukan ang mga butanga ato rang biyaan. Yes, ang mga butanga atong biyaan ipiyal ra gyud na sa Ginoo. Pero sa panahon nga ipiyal na sa Ginoo, dili na mo'y atong isentro kundi ang mga plano sa Ginoo nganong nabuhi ta. Ang mga butanga gipiyal sa Ginoo sa atoa, gihimo ng gihatag na sa Ginoo para atong magamit sa pag-alagad niya. Magamit ni sa pagdinasigay, pagtinabangay, ilabi na sa atong programa. Muna akong ipasalamatan ang Dios sa iyang pag-supply sa ato ang Wi-Fi, no? Salamat kaayos Ginoo sa iyang pag-supply para sa Wi-Fi. Wi-Fi sa ato ang PC, Wi-Fi sa atong monitor, o Wi-Fi sa ato ang monitor, no? Akong ipasalamatan ang Dios sa iyahang pag-supply niini. Og ako mismo nasayod nga labaw nga nasayod nakikita ang Dios kinsa ang nagpagamit aron magpadayon kining atong programa. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Dalaygon ang Dios nga magapatubo sa tanan nga naghago ug sa tanan nga nagpugas. Kay matud pas bala ang kasulatan, sa atong paghago, sa atong pagpugas, di gyud mahitabo nga di tamo ani. Kung unsay ato ang gipugas, mao gyud nay atong anihon. Muna mga kaigsuonan, ako gyud nang nasinatian
ug kabalo ko nga inyo usab kanang nasinatian. Dalaygon ang Dios. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan ang ikaduhang libro sa Tesalonika. Kabalo ko nga naa na mo'y Bible o kabalo ko nga ready na kayo ang tanan. Kay sama ko ninyo nga gimingaw ta. Gimingaw sad ko sa inyong pakiguban sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. This is not my program. Dili ni ang akong programa kundi inyo og ato ning programa. Kay kung wala mo, wala ning pulong mo kinabuhi ko. Kamo og kita ang gipadal-an sa Ginoo nini mong programa aron ikaw ug ako mahimong mainandamon, masinangkapan sa pag-atubang sa hukmanan sa panahon nga kita iyan ang lalinon sa iyang puluyanan. Abli na ang atong Biblia. Matud pa, ikaduhang sulat ni Pablo alang sa mga taga Tesalonika. Pasiyon na. Nagpadayon ang kasamok sa simbahan sa Tesalonika tungod sa kaguliyang bahin sa gipaabot nga pagbalik ni Kristo. Ang ikaduhang sulat ni Pablo alang sa mga taga Tesalonika maoy usa katubag sa gituohan nga ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo moabot na. Gituliid ni Pablo kining maong pagtulunan pinaagi sa pagpasabot kanila nga sa dili pa mo balik si Kristo mohari una ang kasamok ug ang kadautan ilalom sa pagmando sa kahibulungang pangulo nga gitawag ang dautan nga maoy makigbatok ni Kristo. Gipakita ni Apostol Pablo ang dakong pagkinahanglan nga ang iyang magbabasa magpabiling ligon sa ilang pagtuo bisan pa sa mga kasamok ug mga pag-antos kinahanglan magpadayon sila sa ilang pagbuhat alang sa ilang kapanginabuhian. Ingon nga mauusab kini ang gibuhat ni Pablo ug sa iyang kaubang magbubuhat giawhag usab niya sila sa pagpadayon sa pagbuhat ug maayo. Ang sulat sa Tesalonika gibahin kini sa 5 kahugna. Ang mga nahisulat ni ining basahon na matud pa pasiuna, pagdaig og pahalipay. Mga pagtulunan sa pagbalik ni Kristo, pahimangno bahin sa Kristohanong pagkinabuhi niya panapos. So dinhi giklaro nga ang sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Tesalonika gikumpleto pag-ayo. Diha giklaro nga giatiman pag-ayo sa Dios ang mga Kristohanon. Sama kanimo, sama kanako hangtod karon. Padayon ang Dios nga nagtudlo kanato. Padayon ang Dios nagiya kanato. Sa sulat ni Apostol Pablo mga kigsunan, dinhi giklaro gipaabot sa ato ang pagkinabuhi nga kung doon na may mga kaguliyang sa ato ang panahon karon, doon na usab sila'y kaguliyang. Doon ay mga kaguliyang nga atong nasinatian sa miaging 2000, tuig 2000 years, no? Unya 2012 katong na ay kulungihong mga kaigsuonan, dili gyud honghong mga igsoon, gibandilyo gibalita gyud ang uban nga mo tapos na ang kalibutan, end of the world na. Unya doon na gyud mga grupo kaniadto nga namalit na og asin, namalit na og bitsin, namalit na og mga kandila, namalit na mga sabon kay naay gubat nga mahitabo. Unya doon na mga yuta nga gipamaligya, mga kabaw, baka, hayop, mga kaigsuonan nga gipang-ariya rag brato kay mobalik na kuno ang Ginoo. Wanay kapuslanan ang kwarta. Apan mihuman mitapos na lang ang tuig, wa gyud ni balik. Kay ngano man ang tinuod nga nagbasa sa Biblia, nasayod nga walay pitsa ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Unya di pag yun matapos ang kalibutan kung dili pambalik si Jesus. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga naay mga kaguliyang, naay mga kasamok. Kini gitulid o giklaro ni Apostol Pablo aron ikaw ug ako dili makalitan sa panahon nga naay kasamok. Usa sa mga problema mga kaigsuonan mao ni wa pa gani kasamok pero ang hunahuna samok na. Unsa kaha kung samok na gyud ang kalibutan? So nindot kaayo kitang mga Kristohanon kay sa unahon nagkasing-kasing kitang tanan malinahon. Malinahon og malipayon ta mga kaigsuonan. Muna nga bless kayo ta, inay mong tapad, bless kayo ta. Bless kayo ka, inay mong tapad.
Sa miagi nga mga live nato mga kaigsonan, atong nahisgutan kung unsay makatabang nato aron kita magmalipayon. Usa sa mga gipakita aron kita magmalipayon sa pagpaabot sa Ginoo, sa pagpaabot nato sa pagbalik ni Kristo, magmalipayon ta sa bisan unsang sitwasyon, kana kung nagpatudlo ta sa pulong sa Dios. Kaya ang tinuod, kung wala pa ko tudlo wala pa'y nagtudlo nako ug wala pa ko magpatudlo sa pulong sa Ginoo, dili ko malipayon. Tinuod na, dili ko malipayon kung wala pa ko makakaton sa pulong sa Dios. Pero sa diha nga nakakaton ko sa pulong sa Dios, bisan sa unsay mga problema, tinuod yun ang giingon sa balaang kasulatan nga ang iyang presensya naghatag og tumang katagbawan, nagdalag kalipay, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsuonan nga ang sulat ni Apostol Pablo nagpakita nga sa dili pa mo balik si Ginoong Hesus, di gyud mahitabo ang katapusan. Unya, diha giklaro mga kaigsuonan na ay mga gitin-aw, giklaro ni Apostol Pablo nga naagi mga kasamok. Muhari usa ang kasamok, muhari usa ang kanang kadautan. Unya sa atong nahisgutan sa mayagi natong live nga ang dautan nakapenetrate na biya sa simbahan. Yes, nakapenetrate naman ang dautan sa simbahan. Kung imong lantahon sa katapusang libro sa Biblia, imagine na sa 7 ka simbahan, 2 ka simbahan ang tarong, ang 5 dunay mga apan, dunay mga diferensya, compromising ang 5 sa kalihukan sa kalibutan. Gawas lamang sa 2 kasimbahan nga atong mabasa diha sa gipadayag. Atong basahon mga kaigsuonan ang unang kapitulo sa unang Tesalonika. Unya mubo ramang yun ato raning humanon. Sunod nato nga tagaag pagtagad kaning ang taong yawanon. Okay. Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa versikulo 12 sa ikaduhang Tesalonika, sulat ni Apostol Pablo alang sa mga magtotoo. Nag-ingon, gikan ni Pablo, ni Silas og ni Timoteo, alang sa simbahan sa Tesalonika nga iya sa Dios nga atong maamahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Dios nga Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Ang paghukom inig-abot ni Kristo. Amo ni ang uluhan or title, konteksto nga gibutang ni Apostol Pablo. Ang paghukom inig-abot yun ni Kristo. Samtang dili pa moabot si Kristo, di pa mahitabo ang paghukom. Munang ikaw ug ako, wala tatagaig authority sa paghukom. Pero sa mga nagdumalag simbahan, ingon si Apostol Pablo, doon na sila'y katungod sa paghukom sa dili tagagawas. Kanang sakop ra sa ilahang organisasyon. Para doon na sila'y doon na sila'y mga pamaagi nga makapadayon ang panaghiusa o kalinaw diha sa ilahang organisasyon. Versikulo 3, mga igsuon kinahanglan nga sa tanang panahon magpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo. Angay gayod nga buhaton namo kini kay ang inyong pagtuo nagtubo man pag-ayo og misabot usab kahugot ang inyong paghigugmaay. Panindutan no? Ingon dinhi, busa kamo, gipasigarbo kamo sa mga simbahan sa Dios tungod sa inyong paglahutay og pagtuo taliwala sa tanang paglotos og mga pagantos. Kini maoy kamatuoran sa matarong nga hukom sa Dios nga naghimo kaninyong takos sa inyong gingharian, sa iyang gingharian nga tungod niini nagantos kamo. Buhaton sa Dios ang matarong paantoson niya katong nagpaantos kaninyo og papahulayon kamong nagantos ingon man usab kami. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus gikan sa langit kinuyugan sa ihang mga gamhanang mga anghel. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo
aron sa pagsilot ni adtong wala mo ila sa Dios og ni alirong ani adtong wala mo dawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Maganto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag og ipahilayo sila gikan sa presensya sa Dios, sa Ginoo og sa iyang mahimayaong gahom. Mahitabo kini inigabot niya ni adtong adlaw aron pagdawat sa pagdaig gikan sa iyang katawhan ug sa pagpasidungog gikan sa tanan nga nagtuo. Kamu usab mahiuban kanila kay nagtuo man kamo sa mensahe nga among gisangyaw kaninyo. Mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nagampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios nga himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, ihatag niya ang tanan maayo nga inyong gipangandoy og magbuhat kamo tungod sa inyong pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo og kamo tungod kaniya pinaagi sa grasya sa atong Dios og sa atong Hesukristo. Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mga igsoon, usa sa pinaka-importante dinhi mga kaigsunan. Okay, ako sanay nga kanon ha. Ako sanay nga pasudla gamay. Balik lang ko dayon. Okay. Salamat sa Ginoo, no? Salamat tayo sa inyong paghulat. Doon na ako'y gikabuot kay gikinahanglan pod sa akong asawa. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga unsa gyud ang gikinahanglan sa mga Kristohanon o sa mga magtotoo. Kabalo ba mo sa gipakita dinhi sa sulat ni Apostol Pablo sa unang kapitulo sa ikaduhang Tesalonika? Usa sa mga gikinahanglan nato nga mga magtotoo, pagampo. Pagampo sa mga magwawali, pagampo sa mga magtutudlo, pagampo sa mga nagdumala aron ang tao makaalagad og Dios. Ingon si Apostol Pablo dinhi mga kaigsuonan, bersikulo 11, mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nagampo alang kaninyo. Nangaliyo po kami sa atong Dios nga himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, ihatag niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy og magbuhat kamo tungod sa inyong pagtuo. So usas mga gikinahanglan gyud sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, mga pagampo. Ikaw nakalahutay ka tungod kay naay nagampo sa Ginoo para nimo. Maingon man ako nakalahutay ko tungod kay naay nagampo sa Ginoo para nako. Usa sa mga sulat ni Apostol Pablo nga dili gyud niya wagtangon sa iyang mga libro kining pulong pagampo. Kay sa ubang mga magwawali, kapila nako ni madunggi sa bata pa ko, ang Kristohanon nga walay pagampo, walay gahom. Kumbaga walay authority. Kumbaga dili mahadlok ang mga pagsulay, dili mukurog ang kaaway. Pero sa panahon nga naatay mga pagampo, naatay panahon sa Dios, naatay pakigsulti sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mahimot ang kanunay takos. Usa sa mga sulat ni Apostol Pablo, even sa panahon ni Apostol Pablo ngadto siyang kaabag nga si Timoteo, nga diha sa unang Timoteo man siguro to, unang Timoteo kapitulo 2
Versikulo 1 nag-ingon, busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Diha ni sa pag simba mga kaigsuonan. So ang problema mao ni dili tanang Kristohanon na ay kadasig sa pagampo. Or dili tanang mga magwawali dunay oras sa pagampo. Naa sila'y oras sa pagwali. Naa sila'y oras sa pagbasa. Naa sila'y oras sa pagtudlo. Pero gamay na lang ang oras sa pagampo. Daghang mga rason o hinungdan, siguro ang makarelate ang mga pastor sa manako. Usa sa mga rason gyud nganong ang mga magwawali mubo og pagampo tungod kay naay trabaho. Busy. Kanang busy mga kaigsunan mo nay usa sa mga kanang moingon ko nga kompetensya sa time para unta sa Ginoo. Busy sa iyang pamilya, busy sa pagpangita og pagkaon, busy sa pagpangita sa kanang panginahanglanon sa ministry. Ilabi na gyud sa mga pastor mga kaigsuonan nga kana bitawng bag-o pang nagsugod. Samas ako ang kaila nga doon na say pastor nga pioneering diri sinatilan nga iya kong gikunik nga matod pa kung mahimo ato silang tabangan kay pioneering sila. Kay imagino na to ang pioneering mga kaigsonan, ikaw mo'y mo pakaon ana. Unya labi na kong house church dili biya inana gyud nga dili sama sa mga simbahan mga kaigsuonan nga naanay income nga pwede na siyang kuhaan og para snacks, kuhaan para pliti, kuhaan para sa mga gikinahanglan sa pagsimba, sa mga maintenance. Doon ako'y kaila mga kaigsuonan nga matod pa pastor. Sa una, nagpastor gyud akong papa. Pero karon wala na. Wala kalahutay. Kay matod pa sa iyahang testimony, makadungog pa iyang papa nga kana bitang pagyaga-yaga, pagbugal-bugal sa iyang pagkapastor. Moingon ang ubang mga tao nga nangwarta na pod. Unya unsaon pag-ingon pangwarta nga matud pa sa ako ang nadunggang testimony nga ayang papa maupay mo pagkaon, maupay mo pa snacks. Gani naapay panahon nga mag-feeding sila sa bugat gyud. Usa sa mga problema mga kaigsuonan sa mga magwawali nganong lak sila og mga pagampo tungod gyud aning pulong busy. Pero kabalo gyud tang tao mga kaigsuonan nga dunay solusyon. Dunay gyud solusyon. Ang solusyon mga kaigsuonan aning pulong kabisi sa mga magwawali o sa mga nagdumalag simbahan, naara gyud sa Biblia ang solusyon. Kanang gitudlo sa Biblia, kanang gibilin sa Dios nga pamaagi. Usa sa mga problema kay giguba ni Satanas. Og daghang mga Kristohanon nga naapektuhan nga diha sa mga pamaagi kanang wala na mo simpatiya sa Dios, wala na mo sunod sa pamaagi sa Dios, kundi tuan na ni simpatiya ni mo sunod ni Satanas.
Daghang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, speaking pag-support sa ministry, wala na. Gusto na sila'y suportahan sa ministry. Daghang mga Kristohanon nga nagtuo, diha na lang sa pagpulong pagtuo. Nag-imahinasyon na lang. Pero si Apostol Pablo doon na say prayer, maingon siya din nga, hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom. Ang gahom nga gihisgutan din sa mga mensahe sa Dios. Kay ang pulong sa Dios, ang mga mensahe sa Dios, ang mayong balita, gahom. Matud pa sa iyang sulat sa Roma Kapitulo 1:16. So pinaagi sa mayong balita, pinaagi sa gahom. Ingon siya nga, hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, ihatag niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy og magbuhat kamo tungod sa inyong pagtuo. Dapat ang pagtuo, mga kaigsuonan, di gyud na mahitabong pagtuo kung way buhat. Nganong nagbuhat ka na, kay nagtuo ka. Nganong wa ka mo buhat ka, wa kay pagtuo. Wa nay lain nga diskusyon. Wa nay lain, mga kaigsuonan, nga pamahayag. Nganong wala ka mo buhat, wala ka mo sunod, kay wa ka mo tuo. Kay kung nintuo pa ta, mga kaigsuonan, ning buhat ta. Ang mga pamaagi sa Biblia, pamaagi sa Dios. Kay ang tanan nga mga pamaagi sa Dios, wala gisulat sa laing mga libro, kundi gisulat gyud na sa Biblia. Ang solusyon, mga kaigsuonan, sa pulong kabisi sa mga magwawali, siguro, mga kaigsuonan, sa inyong mga lugar daghan na kay mga pastor, daghan na kaayong mga nagdumalag simbahan. Sa kadaghan nga mga nagdumalag simbahan, mga igsuon, nagkadaghan ang mga panginahanglan. Unya, usas mga problema sa mga simbahan karon, kung imong tan-awon, mga kaigsuonan, kana bitang bullying, kana bitang pag saway, libak dito, daot dire. Unya, usas mga problema gyud nga naaron sa simbahan, dili ang mga unbeliever, kundi believer. Kumbaga ba, kaniadto ang karnero tukbon sa uso, tukbon sa leon. Pero muabot ang panahon nga ang karnero tukbon sa iyang isig ka karnero. Kay nga naman, mga igsuon ko sa Ginoo atong hinumduman na, dunay duha ka klaseng Kristohanon. Dunay pure nga Kristohanon, duna po'y dili pure nga Kristohanon. Mao gyud ay gipakita diha sa Biblia. Mao nang iniglain ni Jesus, lainon niya ang karnero, lainon po niya ng kanding. Dunay mga Kristohanon nga gipakita ni Jesus diha sa Mateo 25, buang-buang. Pero dunay Kristohanong maalamon. Ang Kristohanon nga maalamon, sila nga mga Kristohanon nga dili gayod mubalibad sa pamaagi sa Dios. Dili gayod musupak sa pamaagi sa Biblia. Usa sa mga pangutana, ikaw ba ni? Kita ba ni nga dili musupak sa Biblia? Dili mo gawas sa Biblia? Pamaagi aron ta makapadayon nas Biblia. Pamaagi, mga kaigsuonan, aron ta dunay kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan, giklaro sa balaang kasulatan. Usa sa mga gikinahanglan, mga kaigsuonan, pag-inambuay. Bless kayo ka kung dunay pastor ang imuhang kaugalingon pamilya. Bless kayo ka kung dunay pastor nga nagmatuto nimo.
ang tinud-anay nga pastor nga nagmatuto nimo, dili ka ulog-ulogan, dili ka uyon-uyonan, tudluan ka kung unsaon pag kinabuhing matarong, sibo ug subay gayud sa balaang kasulatan. Maunay giklaro nga maunay atong gikinhanglan sa atong pagpuyos kalibutan. Kay naa nata sa sitwasyon mga kaigsuonan nga dili na normal ang panahon, abnormal na. Gubat hisgutan, nagpadayon. Mga trahedya, mga kaigsuonan, kung sasakyanan pa, bumper to bumper na ang trahedya. Sa gawas o sa sulod sa nasod, ang mga balita karon mga kaigsuonan, ibin sa atong paggobyerno, ibin sa ato ang mga nagkalalain nga mga ahensya sa gobyerno, dili na maayo. Naanata sa gitawag nga pagkadautan sa panahon. Ang mga kabatan-onan, kabataan karon lahi na sa mga kabataan o kabatan-onan kaniadto. Tungod sa social media, grabe na. Kung imong lantawon usab ang sitwasyon karon mga kaigsuonan sa kunang gikaingon kaganina, mahitungod sa ato ang klima, dili na sad siya normal. Ibin sa ako anang gihisgutan kaganina, ibin sa tig-monitor sa ato ang panahon, mao ang Pag-asa, miingon gyud siya sa usas mga radio nga ako ang gipaminaw kaganina, bisan sila na tingala, dili na mo dumdum ang panahon. Ang kaniadto mo dumdum ang panahon, kung tingulan gyud na, kung ting-init gyud na. Pero karon wala na mo dumdum ang panahon. Unya kung maghisgot og bagyo, naay kusog na kay bagyo, unya kalit, magsunod pag yun. Dili ka pahaway ang atong gobyerno sa pagpangita og mga pamaagi aron kadtong mga tao or mga kaigsuonan nato nga naagian sa mga trahedya o sama sa bagyo matabangan. Pero usas mga gikinahanglan nining tanan, pag-ampo. Apan kinsa man ang dunay takos, kanang dunay kasiguruhan nga paminawon sa Dios, dunggon sa Dios, ang taong matarong. Pwedeng tanang tao mag-ampo. Matud pa sa ako ang nadunggan, ibin ang mga tulisan mag-ampo, mga kawatan, mga dautan, mag-ampo na sila. Pwede din silang mag-ampo. Unya kung kinsa ganay atong giampuan, maupod ang ilang giampuan. Pero ang pangutana, kinsa man ang dunggon sa Dios. Kung imong tan-awon ang Biblia, ang dunggon sa Dios nga tao nga nag-ampo sa Dios, kadtong gikahimutan sa Dios. Ang tao nga gikahimutan sa Dios, dunggon gayud na sa Dios. Pamation gayud na sa Ginoo. Katong mga taong wala magbuhat og daotan. Katong mga taong tinud-anay nga nakaila sa Dios. Kay ang tao nga tinud-anay nga nakaila sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala man na magbuhat og daotan. Pero ang tao nga nagbuhat og daotan, ingon si Apostol Juan, wala na kakita ni makaila sa Dios. Munang ang tinuod nga Kristohanon, tinuod nga mga tinun-an, tinuod nga mga katawhan sa Dios, nagkinabuhi gyud ng balaan, nagkinabuhi gyud ng matarong, bisan asa ta sa dagway sa kalibutan, bisag asa ta nga lugar. Usas makatabang nato aron magpabilin tang magkinabuhing balaan, magkinabuhing matarong,
ang makatabang nato. Mga kaigsunan, kanang pastor. Munang niingon ko kaganina, bless kayo ka nga na kay pastor. Ina imong tapad, bless kayo ka nga na kay pastor. Sa kadaghan imong problema, sa kadaghan nga mga trahedya, mga kaluyahon, hangtod karon ni padayon ka. Kapila na ta makasinatig ka diskurahe, pero ang pagpangalagat nagpadayon. Tungod na kay dunay nagampo sa Dios para nimo, para nako, para natong tanan. Kung dunay nagampo mga kaigsuonan, nato ang atong response aron ang pag-ampo sa ato mga kaigsuonan para nato mahimong epektibo. Usas matong response ang pagpabilin sa pagsunod sa pamaagi sa Dios. Ang gipakita diha sa Biblia sa panahon ni Abraham, si Abraham dunay siya ang intercessor sa kinabuhi ni Lot ug sa pamilya ni Lot. Siya amoy tighangyo sa amahan. Padayon naghangyo si Abraham sa Dios nga kung mahimo dili niya laglagon ang Sodoma Gomora. Dako kay kahimuan ang pag-ampo ni Abraham sa Dios sa kinabuhi ni Lot. Sa dihang niabot ang katalagman, usa sa mga gipakita diha ang hingpit nga pagsunod ni Lot sa mensahe sa Dios. Apan ang iyang asawa dili hingpit nga mingsunod sa mga mensahe sa Dios. Kaya ang mga mensahe sa Dios mga kaigsunan, pure siya nga mulid nato ngadto sa kaluwasan. Klaro kayo ang kanabitang instruction sa Dios. Dapat sa atong kinabuhi, kung doon na may chismis nga dapat natong klarohon, wa nay lain ang pamaagi nas Ginoo. Kung doon na may hilig yung magmarites, ang dapat hisgutan ang pamaagi sa Dios. Kay ang pamaagi sa Dios, hingpit yun na nga mudala nato sa kinabuhing way katapusan. Hingpit yun na nga mudala nato sa kinabuhing wa na gyoy kasakit, wa na'y kamatayon. Usas angay natong ususihon mga kaigsunan, hingpit bata nga naminaw, hingpit bata nga misunod sa kanang instruction sa Dios, sa pagtudlo sa Dios, sa pamaagi sa Dios. Munay angay natong tun-an, angay natong bansayon ang atong kaugalingon. Yes, naay nagampo sa Dios para nato. Aron mahimo ni siyang epektibo ang atong buhaton, ang hingpit nga pagsunod, ang klaro nga pagsunod sa pulong sa Dios. Kay mag-unsa man nang naay magampo, apan kita nga giampo, wa ta magpakabana. Mag-unsa man nang naay nagwali, naay nagtudlo, apan kita nga giwalihan o gitudloan, wala manumbaling. Munang bless ka ayo ta nga naay nagwali o nagtudlo o naay nagampo, unya nanumbaling ta. Amen? Bless ka ayo ta nga nanumbaling ta, nagpakabana ta. Usas mga advice sa Dios alang sa atong kinabuhi, kinahanglan sa ato ang nadunggan o nakatunan. Sigurohon natong ma-apply bisan asa ta nga magpuyo sa kalibutan. Ang bana, magkinabuhing buutang bana. Ang asawa,
magkinabuhing buutang nga asawa. Kung ang asawa buutan matud pas bala ang kasulatan, muuswa gayud ang bana. Wala ba daw na kalimti? Magbumungahon ang Pinoy-anan og malipayon malinawon kung ang asawa buutan. Mayong gabi sa mga buutang asawa diha. Mayong gabi buutan unya kugihan pagyod. Wow, dalaygon ang Dios. No? Mao man ay mensahe sa Dios. Kinahanglan magbuutan mong asawa. Magbuutan ang mga bana, ang mga ginikanan, ang mga anak. Mao man kinay mensahe. Magbuhat og maayo. Mga igsoon ko sa Ginoo. Kay kung dili pud ta mo sunod sa hingpit nga mensahe, dili nato kana bitaw dili nato hingpiton ang pagsunod, di gid mahitabong ang pagtuo nga naluwas ta atong maangkon. Sama ra gud sa asawa ni Lot. Giluwas na sa anghel. Doon na nay pamaagi aron maluwas gyud sila. Doon na nay mga pasidaan. Doon na nay instruction ang Dios. Ayaw mo paglingi. Nya unsa may instruction sa Dios nato? Ang tao nga magsugod og daro apan magsigig lingi dili takos sa paghari sa Dios. Kitang mga Kristohanon, dili na nato lingion ang mga kagahapon. Mao bitaw nang si Apostol Pablo, kung imong lantaon, ako tong pangitaon asa to dapit nako nabasa. Unsay gibuhat ni Pablo mga kaigsuonan? Ako ning basahon mga kaigsuonan. Ingon siya dinhi sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 13. Hinuon, mga igsoon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao, ang paghikalimot sa nangagi, ug ang pagpakningkamot kutob sa mahimo aron makadaog sa daganan. Wow! So, usas mga gikinahanglan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang paghikalimot sa mga nangagi. Kalimti to katong gidaog-daog ka, katong gibutang-butangan ka, katong gilibak ka, gidaot ka, kalimti to. Pakasinati magyud ta ana. Kay usama nas mga kana bitawng kung sa magluto kag kuan usanas mga ingredient sana kana mga lamas. Lamas na sa atong pagpangalagad sa Dios. Makasinati gyud ta og mga pagsulay. Pero bless lang gyud kaayo ta mga igsoon dunay nagampo nato. Dunay nagampo sa Dios para nato. Usa sa mga gipakita dinhi mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonika nga ihang gipaabot dinhi kanato mga kaigsuonan nga ang tinuod nga paghukom kanang inigabot na ni Jesus. Kanang inigabot na ni Jesus. Mao nay giklaro diha. Hukman ta. Unya sa ato nang nakatunan, hukman ta dili pinasikad sa karatula. Dili ka hukman tungod kay sabadista ka, dili ka hukman tungod kay Iglesia ni Cristo ka, dili ka hukman kay or hukman ka basis sa imong relihiyon, no. Hukman ta basis ato ang binuhatan. Hukman ta basis atong pinulungan. Munay usa gyud nato nga tutukan atong binuhatan, makapalangit ba ang atong sinultihan? Makapalangit ba?
dapat lang makapalangit. Kay magtotoo man ta, mga Kristohanon man ta, dapat ang atong sinultihan makapalangit. Ang atong binuhatan makapalangit. Binuhatan nato sa atong isig tao. Importante makapalangit. Usa sa mga giklaro diha kanang pag-inampuay, pagtinabangay, og dili pag-undang sa pagbuhat og maayo. Muna niingon ang Ginoo nga kung buhatan kag dautan, ayaw paslik dautan. Balo si hinuog maayo. Usa sa mga pinakamaayo paglikay. Usa gyud sa pinakamaayong buhaton nato nga mga Kristohanon paglikay. Likay ka ng mga tao nga nagbuhat og dautan. Likay ang mga tao nga magsigig ang kong Kristohanon pero sige ra pagyapong bisyo. Sige ra gyapong magbisyo. Likay. Gawas lamang ni adto nga kana bitang pastor ka, magwawali ka. Kung dunay mga tao nga wala pa gyud kabiyag bisyo, dadon nato sila sa mga pag-ampo. Ang problema kanang mga magwawali nagsigira pog bisyo. Naamang gyud. Kung imong lantawon sa panahon sa mga apostoles, kung imong lantawon even sa panahon sa mga Old Testament, na ay mga magwawali diha nga nagsigira og bisyo. Labi na diha sa 7 ka klaseng simbahan sa gipadayag, dunay mga magwawali diha nga dili ka antigong muwali. Aron ang tao maandam, aron ang tao mahimong sinangkapan, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Usa sa angay natong buhaton ang pagpili gyud og mga magwawali. Pili gyud ta og mga magsasangyaw. Kanang magsasangyaw nga walay laing isgutan kundi ang pulong sa Dios, mga pamaagi sa Dios. Kay sa atong panahon karon, daghan na kaayong nagsangyaw, dili na pulong sa Dios ang gisangyaw. Ang gisangyaw relihiyon na. Naminaw bitaw kus uban nga mga kana bitawng mga nag-live nga nagsangyaw pod kuno sa pulong sa Dios. Murag mabugatan ko na anang pagyaga-yaga. Lisod gyud na ana gyud tas panahon nga angay tang mag-amping. Padak-anay relihiyon, kinsay insakto, kinsay di insakto. Manang magbantay ta. Unya usas mga problema gyud sa simbahan mga kaigsonan. Usas mga problema sa simbahan kahakog. Kadalo. Hakog ta para sa Ginoo. Time. Mo na'y pinakadako nga gipakita dihang problema. Kana bitawng hakog ang tao sa time para untas Ginoo. Pipila lang ka mga Kristohanon nga mihatag yun og insaktong panahon para sa Ginoo. Kini giklaro sa sulat ni Apostol Pablo, ni Apostol Juan, ni Apostol Santiago. Daghang mga Kristohanon nga nagtuo pero kulang kayo ang buhat. Kulang kayo ang kana bitang paghago para sa kahimayaan sa Dios. Usa sa mga problema, kabalo ba mo mga kaigsonan, usa sa mga problema kini mang social media, cellphone, mga gadget. Mao gyud nay usa gyud kaayo ka problema.
Pero natong mga magtotoo, natong mga Kristohanon, kanunay tang gidasig sa Ginoo sa pagbasag Biblia. Kay diha sa pagbasag Biblia, naagyo kay oras sa pagpakigsulti sa Dios. Na kay oras sa pagdaig sa Dios. Na kay oras sa pagpasalamat sa Dios. Inigbasa na tog Biblia. Munang kanunay tang gidasig sa Dios, basag itag Biblia. Mangumusta ko ninyo, asa na mamudapit kutob sa pagbasa ninyo sa Biblia? Mangumusta ko ninyo, kumusta naman ang inyong pagbasag Biblia? Kabalo ba mo? Kung magbasa tag Biblia, adlaw og sa tanang adlaw, maligon ang atong kalag, maligon ang atong pagtuo, madasig kanunay ang ato ang kasing-kasing sa pagpangalagad sa Dios. Mutubo ang atong pagtuo, mutubo ang atong paglaom, ang atong paghigugma sa Dios. Ako mga pagdasig, basa mong Bible. Labi na gyud kung magbasa ka kanang ikaw ra usa. Kanang ikaw ra gyud usa. Suway ra gud ninyo. Naamoy cellphone diha, naka-open ang Messenger, naka-open ang FB, naka-open tanan. O niya, iablisad ang inyong Biblia. Niya itrin ang imong kaugalingon. Suway ni siya. Itrin yun ang imong kaugalingon nga makontrol nimo siya. Nga bisan kung naay ning chat, bisan kung naay ning tawag, bisan kung naay ning text, pero di yun nimo panumbalingon kay nagbasa kag Biblia. Itrin siya. Akong mga pagdasig, itrin siya. Itrin imong kaugalingon. Walay laing mo train ana ikaw. Si Apostol Pablo, miingon siya nga, gimanso o gidisiplina nako ang akong kaugalingon. Usas makatabang nato aron na atay disiplina o pagtrain sa tong kaugalingon ang balang espiritu. Parion gyud nato ang balang espiritu sa unsang paagi nga maghari ang balang espiritu sa atong kinabuhi, ang pagtipig sa mga mensahe sa Dios. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon. Kumbaga, unsa man po'y mga pamaagi aron maghuna-huna ta sa mga butang espirituhanon, ang paghatag panahon sa Biblia. Suway ra gyud ninyo. Itrin ang imong kaugalingon. Mao ni ako ang nakatunan, mao ni ang ako ang idasig ninyo, i-challenge sa inyo ha. Na ay cellphone tanan, inyong gadget tanan naka-open nya, sabay sad pag-open ang Biblia. Unya na ay mga muring diha, mo tawag dito, mo chat, ayaw na panumbalinga kay nagbasa kag Biblia. Nya disiplinaha ang imong kaugalingon sa pagbasa kag Biblia nga naagi oras. Nya diha sa pagbasa, ayaw kalimti ang pag-awit. Awiti ang Dios, daiga ang Dios, pasalamati ang Dios. Unya pag-ampo sa Dios, dili para lang sa imong kaugalingon, kundi para sa mga tao. Iampo ang mga tao. Nga matud pa ni Jesus, iampo ang inyuhang mga anang atong isig katao nga nagpasipala. Unya iampo nga panalanginan sa Dios. Nya kung buhaton nato na damor nga malipay ang Dios. Damor nga mahimuot ang Dios. Damor nga maluoy ang Dios. Damor nga mo panalangin ang Dios. Namagitay mga pagsulay. Namagay mga antusunon nga matud pa sa to ang gibasa nga moabot yod ang panahon nga kaguliyang kasamok sa dili pa mobalik si Jesus. Ug usa ta nga makasinati ni ana.
Pero ang atong una-una kasing-kasing nakasintro sa Dios. Dili ka mabugatan. Usa sa training nga ako ang gipakita kaninyo, nga akong i-challenge sa inyo ha. Kanang busy kay mo diha sa gadget, niya sabay nagbasag Biblia. Nya itrain ang imuhang kinaiya, itrain ang imong kasing-kasing nga ang Biblia mo ay priority. Wa nay lain, ang pinakadabis alang nimo, ang pinagikinahanglan nimo kanang gusto sa Ginoo ba nga makit-an ta nga wala tay laing gipili kundili ang Biblia. Akong mga pagdasig suway ni ninyo. Unya batasana og disiplina ha. Nga ang pinakamaayo nga makapa-enjoy sa imuha ang Biblia. Magampo ko nga makabuhat mo niini. Tabangan mo sa Ginoo. Magampo ko para ninyo nga makalahutay mo sa pagbasag Biblia. Nga makahuman mo basag Biblia. Gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Dako kay na siyang milagro. Dako kayo nga milagro sa kinabuhi sa tao nga makabasa siya Biblia gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Dako kay na siyang milagro. Ako mga pagdasig, una, ang pag-inampo ay ipadayon. Ang pagtinudlo ay. O niya, atong kanunay iampo mga kaigsunan, kanang kahakog. Dili na to hikawan ang Dios. Dili na to kana bitang tihtihikan ang Dios. Ang oras sa pagdaig, adlaw sa pagdaig, atong ihatag yun sa Dios. Kumbaga sa usa ka semana do nagi usa ka adlaw nga pinaka-espesyal nga atong giandam para sa Ginoo. Siguro sa mga trabahante, challenge kayo sa mga trabahante, labi na gyud sa mga security, labi na gyud sa mga 24 hours nga pagtrabaho, nga do na gyoy sa Domingo nga dili sila kasimba. Pero wala magpasabot nga kung trabaho mo Domingo, wala gyud moy day off. Nagi moy day off. Kanang day off ninyo sa usa ka semana, mao na ihatag para sa Ginoo, dili kay mao na ihatag para sa labhanan. Ning day off mo og Lunes, mura og ang rest ninyo ba Lunes, imbis Domingo, Lunes. Ayaw na ninyo gamita para lulinghayaw. Gamita na ninyo sa pagkigsulti sa Dios. Gamita na ninyo sa pagbasa sa Biblia. Gamita na ninyo sa pagdaig, pagpasalamat sa Dios. Kay maunay pamaagi aron malipay ang Dios. Kay makahatag magkagpanahon sa Dios nga maampo nimo ang mga tao, labi na ang atong isika magtuto. Usa gyud sa pinakaimportante natong Kristohanon pag-ampo. Kay pag-ampo diha sa pag-ampo ang atong pakig-away, pakigubat. Nya kinsa man ang tawo nga takos angayan nga mag-ampo unsay gikinahanglan aron dunggon sa Ginoo atong nga pag-ampo, dili nato kalimtan ang atong nakatunan sa Episo. Unsa may gikinahanglan Pastor Gideon aron ang atong pag-ampo mahimong epektibo? Ayaw ninyo kalimti katong Episo. Episo kapitulo 6 bersikulo 14. Kay katong Episo 6 kapitulo 14 hangtod sa 17, mga kaigsunan hangtod 18. Mga kaigsunan maotoy gikinahanglan aron ang atong pag-ampo mahimong epektibo. Pagkamatarong, mga hinigiban ang hisgutan din na
dad-an ninyo ang tibuok hinigiban sa Dios aron makasukol ta. Bersikulo 18 mga kaigsunan nagiyon dito nga buhata kining tanan sa mga pag-ampo sa Epeso. Di na to kalimtan ato na matong naagian. So mo na gikinahanglan aron ang atong pag-ampo mahimong epektibo. Epeso, pwede ni natong balik-balikan ang Epeso Kapitulo 6, versikulo 14. Busa pangandam kamo gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Ang pagkamatarong, ingon nga salipod sa inyong dughan. Kinahanglan magkinabuhitang matarong. Og ang kadasig sa pagsangyaw sa mga balita. Sa pakigdait ingon nga sapatos, dad-a kanunay inyong tami nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini, makapalong kamo sa tanan nga nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pagampo og pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gyud sa pagampo alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. Mao nay pinakaimportante mga kaigsuonan, pagampo. Unya magkinabuhitang matarong. Magkinabuhitang balaan at tubangan sa Diyos. Oras alas 9:45. Mag-ampo ta. Ato pasalamatan ang Dios mga kaigsunan sa iyang pagkamaayo sa matag-usa nato ang kakinabuhi. Amahan namo nga Dios nga makagagahom ni ana usab kami aron sa pagpasalamat kanimo sa mga pulo nga among nadunggan, sa mga mensahe nga among nasabtan. Usa sa pinakaimportante nga among maikinabuhi sa among pag-alagad kanimo ang paghatag og panahon. Ilabi na o Dios sa among mga kaigsuonan nga nagtrabaho Ginoo. Challenge alang kanila ang paghatag og panahon alang kanimo. Apan wala gyud imposible namo nga mga katawhan nga nahigugma kanimo. Tungod kay ang tanan nga mga nahigugma kanimo mangitag pamaagi ug muhatag gayud panahon alang sa mga pagampo ug pagdaig pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron among pangayoon ang imuhang pagpamuhat sa ako mga kaigsuonan. Ang ilang mga panginahanglan padayon nimong tagbuon. Ang ilahang mga gikinahanglan makatunan, padayon mo kaming ilid og panguluhan sa among pagpuyos kalibutan. Kay wala mi mahimo kun wala ka. Among gipangayo kanimo o Dios ang mga panginahanglanon karon sa ako mga kaigsuonan, material man, pisikal, espirituhan nga bahin. Amahan, padayon ka magapamuhat alang kanila. Padayon mo usab kaming tanang dasigon, ligunon diha sa pagdangop ug sa pagpaduol kanimo. Salamat o Dios sa imo mga pulong nga imo kaming gitudloan ug gipahinumduman kung unsa gyud ang pinakaimportante nga among makatunan sa among pag-alagad kanimo. Salamat o Dios niini maong programa nga padayon ka nagapanalangin ini. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran nga nagatiman ka namong tanan. Amahan, padayon ka namong gipasalamatan bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga imong gitubag ang among mga gihangyo, ang among gipangayo, ang among giampo diha kanimo o Dios nga kaayuhan. Salamat o Dios sa kaayuhan ug sa imong panalangin nga imong gitubag o Dios ang among gipangayo kanimo. Nga ako mga kaigsuonan nga makasud og trabaho ug dili lang makasulod og trabaho kundi makapadayon sa pagpangalagad usab kanimo. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan bisan pa sa ilang pagdumalas ilang Pinoy-anan. Padayon ka magapangulo, padayon ka magagiya, padayon ka o Dios nga magatagbo sa tanan nga gikinahanglan bisan pa sa amo ang nasod Ginoo, soban pang mga nasod nga dunay mga trahedya o mga bagyo Ginoo. Salamat Ginoo nga bisan pa sa mga sitwasyon Ginoo, padayon ka o Dios nga nagpaabot og proteksyon alang sa mga kaigsuonan nga mingtuo bidawat misalig kanimo. Ug padayon nimong gisuplayan ang ilang mga gikinahanglan. Padayon nimong giproteksyonan ang ako mga kaigsuonan
o gilayo nimo sila sa kamatay ug kalaglagan, o kanunay naa sila sa kaluwasan ug ang kalipay kalinaw kanunay nimong gipaabot ug gipahari sa matag usa. Amahan, sa among pagkatulog, i-bless Ginoo ang among mga matag usa kakinabuhi. Salamat o Dios nga imong gipabati kanunay ang imong presensya, ug ang kalipay kalinaw mo'y maghari sa matag usa, ug ang pakigdait kanunay magpatigbabaw sa matag Pinoyanan. Dalaygon ka nga Dios nga among ilagaran dungog mga pagdaig, diha lamang kanimo ang tanan, sa pangalan ni Hesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga paday nagapanalangin o nagatagbo sa matag usa. Kini inyo igsuon Pastor Gideon, moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanatong tanan. Good night and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.